Puti ka man ni si Agent Boyet. Bukid na ni ba? Wala man daw sa ilaha. Kadamay. Ayaw ko inag. May lang tagdili mo akong ginahuna. Pandamay. Murag pamilyar kayo ang lugar. Murag trininganan og rebelde. Di ko makumpiyansa. Puti kamay ni si Agent Boyet diri pag yun nagbakasyon. Kailangan makita na ako to. Kita na lang ka anak ko, no? Agent Boyet! Pangit! Utubag ang bukid! Agent Boyet! Pangit! Nawag yun tayo mabuhat na Agent Boyet. Pangit man yun ang itubag niya. Ako daw, be. Agent Ray! Piso! Piskot. Bakakon kay bukid. Nagmuhawa. Hello? Inyo nang gibuhat akong ipabuhat sa inyo, ha? Sapi ni? Huwag kasulti. Pilam na ka ba rin nun diha? Sige, may problema. Ijikas na ako. Tinawag. Hello? Inyo nang gibuhat akong ipabuhat sa inyo, ha? Internet din, eh. Sige, ayaw ko putli. Magjikas na karon. Hanap ay nanawag, oh. Hello, kinsa ni? The Sards. Puti kamay. Kisama na. Pamilyar. Buhok pa lang daan. Pero nag-usa man na siya draa. Agent Boyet? Agent Boyet? 02 03 Si mga number man na ba 06 Di kamay. Last to. Kalimut na dyan kong dalag bulpinda. Agent Boyet? Pwede o sabon? Agent Boyet! Agent Ray! Agent Ray! Wako kailan mo? Kabuang! Agent Boyet, dili ni Whitey ni Sarge. Dili ka aswang Dre. Agent ka, agent ko, Agent Ray! Ang sabi ni bataan eh! Kabuang ni si Agent Boyet! Agent Boyet! Ha! Agent Boyet! Ayaw buwang! Si Agent Ray, ninunsa naman ka! Oh no! Yate! Scott man si Agent Boyet to eh! Ganda ka! Agent Ray kanino! Scott man si Agent Boyet to eh! Kabalo na ko, naunsa ni! Napas mo ni ba? Walay kaon! Hoy, Pats! Ikaw man din ni Pats! Oh, si Agent Ampats ni. Nakumusta diha? Ay, okay na Sards. Naaayon ang pangyayari sa ating mga plano. Kumusta ang mga karaan nga agents? Andam namin mga karaan na agents. Na-meeting na mo sila? Sards, humana Sards. Gimiting na nako ang mga agent nato. Unsa man Sards? Sugdan na itong atake? Hala, sugdin ninyong uplan atake.
Dakpan ninyo si Agent Trey o si Agent Boyet. Badlungon kina sila. Sarge, sugiyon or dili? Buhatan ninyo tanan. Budak ko lang itong views. Hinay ba ganyan ako ano? Sige Sarge, tanan among buhaton. Para makusog lang ang views ni Agent Ray. Kung mahimo, pambak-ambak ka sa kanal. Ang editor ay bahala kung edit anak. Sige Sarge, babay na. Agent, ano man? Agent John, pagtawag ko kauban, kay mo atake na to. Ano? Agent Boyet, pusilon ta karon! Agent Trey, relax lang! Agent Trey, relax lang! Puti ka may ka Agent Boyet! Nara ko doon nag-practice ako! Relax lang dara ba? Ay pabuang-buang, pusilon na ka! Relax lang, Agent Trey, relax lang! Sa manggong kagod, ako sa mga diri! Nag-practice na ko, Dre! Sige, di praktisan! Hapit ng dabra! Ikaw man nagpraktis og darbraw sa man mong gapilan! Swimming! Anda, may kadagdag kanal sa ato Agent Boyet, diri abid ka nagpraktis! Naaram ko diri, Agent Trey, kay astang mingawa! Bogo kayo ka! Asa may tubig diri, swimming man kayo mong gapilan, bugo gyud oh! Ay tama rin, no? Kabalo man ko sa imong ginabuhat Agent Boyet. Nagapataas ra kag oras para dako ang view sa YouTube. Pero kining lugaran ni Tininganan ni mga rebuilde. Kailangan na tanawa. Murag may padulong diri ah. May padulong diri ako ay busilo. Kailangan na nato mahawa Agent Boyet. Kay pangitaon pa na to si Sarge. Tara, kalimot na ka. Wala pa. Tara. Kay mamahot na pasmura na kayo. Pasmura na. Tessa, asa si Agent Boyet? Ako na lagi nagandam. Saan nanawag? Hello, kinsa ni? Agent Trey! Agent John eh. Agent? Nagplano na si Sarge nga mo atake mi sa inyong duwa. Sila Sarge. Sige na, Agent Trey. Maging masakpan ako. Sige. Salamat sa information. Mag-vlog pa may Perino. Kailangan makabalo si Agent Boyet ani nga musulong na sila Sarge. Pangitahon ako si Agent Boyet. Agent Boyet! Agent Boyet! Di ka may asa mo si Agent Boyet eh. Andam na ko. Agent Boyet! Oh! Saan? Kabuang ganina na ko nag-andam ba? Nag-andam? Wala pa mga nag-andam. Nag-andam na ko gano'n ko no? Sino nag-andam? Awa ko no? O sa man eh? Ang isda! Kanay sudlanan. Ay, suglunan na sa isda! Kabuang magkatiman tayo mga isda. Ay, kabuang sa matay! Kung sa mga nga natin mission karon, huwag man tayo la Sarge. Ay, mga to tayo Sarge! Kung sa man na spot. Ay, basi magabinan ta ba? Agent Boyet, kung magdaladala ka na mong ispat, nya gabi ita mo atake, makitaan ta na, mamatay ta, pusilon ta. Tama rin, Agent Ray, no? Ay, dali. Dara o, muna yung gamit o. Eh, sa maning bataan ni Pagala, lagi ng ispat mo. Dali. Nya ka kami sinutulog! Kaya para. Alir ko, Agent Boyet. Saman! Agent Boyet, kailangan na nato atakihon si Sarge. Kana, Agent Ray. Pero, dili ta mangagi dito sa critical nga dalan. Nga naman. Basta daghan kayo nag mga alipore si Sarge, wata ka baludra basin sniper na pugka. Kagay, bino, Agent Ray, no? Kadali lang, kadali lang. Sige. Ako'y tawagan. Hello, ma'am? Hello, Budoy.
Hello, Sarge. Kumusta? Murag dugay-dugay na gitawa istorya. Unsay tuyo nimo, Sarge? Tawag man. Buhi pa ba imong alipores? Naunta ko ipabuhat sa inyo ha. Unsa man na, Sarge? Kay maminaw ko. Basta Budoy, buhata lang akong ipabuhat sa imo ha. Sige, Sarge. May problema. Wala ti problema sa kwarta. Budoy, na ako importante ingon sa imo ha. Unsa man na, Sarge? Pang-recruit diha og kanang mga itsuraan gamay nga mga batanon tapos ayo yaton sa gira kay ako ano. Sabot ka? Sige na, Sarge. Kay manaka ko lubi. Sayang ang income. Tawalak na ba? Tawalak na! Sa ako gani mag may automatic gimi daw dito. Sarge! Hello, Sarge! Hello, Mr. Lem! Kumusta? Naka na nga baby boys diha. Yakti! Ay sa panawakan ki! Napasigigigari-gari! Mao ba? Sayang nga. Pagandam diha kay musunong nga ta. Say, musunong! Basta! Karon na! Karon na! Yakti, pero nga nanawag magkakaroon. Para gani makaprepare ka, no? Sige, prepare. Sige na, kay mang shave ko. Ang sa naman, kagrabe na bilhin mo kabugo. Tuloy niya! Pas! Agent Ray? Yes ma'am, sa agent Ray ni. Yan na lang, dyan na lang. Tinapasigilan. Ha? Baby girl! Ha, may I go out? Sige, Ilem. Okay na, Ilem. Gawas ra. Balik ako. Amis. Oh, saman. Hello ma'am. Naghatag og info ang akong agent ma'am. Musulong sila Sarge sa amua. Sulong? Ano sa sulong? Ma'am, hatagi mig location nga safe ma'am. Para maunahan na mo sila Sarge. Karitsa tra kayo ang ilocate. Sige ma'am, pagulat me. Agent Ray, Hello. paminaw. Ang safe sa lugar ng Juatuan sa Nagpintad River. Nabintad River? Nya kasi plano nimo. Asa man na ma'am? Send na location. Sige ma'am. Palihog kog send sa location ma'am. Sige na. Kipagtuwa pa ko. Sige. Sorry sa disturbo. Agent Boyet, nya. Mga tuta sa Nabintad River. Nasa ta motoron si kanan. Unsa naman ka Agent Boyet? Uy, mamaktas na ta. River gani no. Ano ba na sa pa? Puya ani Agent Ray oy. Ay si kapoy-kapoy na kay gamay ring dollar sa YouTube. What budget sa gasolina? Tra, mahal na kayo gasolina kay gira ang kuan. Naggira ang Iran. Tra.